Gihanay na sa dakwan sa Talisay ug sa lungsod sa Minglanilla ang dagan sa trapiko palibot sa mga samang alang sa All Souls ug All Saints Day. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Walay kabag-uhan sa pagpatuman sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Talisay sa kalagkalag karon tuiga. Kini ang nasabutan sa tigom sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o City TODA. Duha ka semana sa dili pang Nobyembre 1 ug 2, gipangandaman na ang inanay nga pagdagsa sa mga tao sa 5 ka mga samang sa dakbayan sa Talisay. Tutukan sa mga traffic enforcer ang mga dapit aron makalaos-lahos ra ang dagan sa trapiko. Duha niini pribado samtang 3 ang publiko. Dida na ang mga sakyanan nga makapaduol sa mga pampublikong samang tungod sa kagipot sa daan ug aron dili makababag sa agianan sa mga tao. Samtang gawas nga gasugod ng pagpanglimpyo, ang Action Agad team sa mga public cemetery subsob usabang ilang paglimpyo sa mga kanal haduol sa samang. Gusto nilang malikayan nga bahaan ang mga samang atol sa kalagkalag sama sa natabo sa duha ka tuig na ang milabay. Nata sa mga cemetery labi na sa public cemetery, mao gyud tong panglimpyuhan nga tungod mga na makakuan dito sa mga tao nga pagpagdagkot nila. Ato nang yatiman og tarong og para dili na maproblema ang malikote. Ana na magilabay. Ana kasagaran ana nagilabay puno na gyud kay pinos basura mo nang amo na siya siglimpyo. Hapit ka na semana amo na gilimpyuhan sad. Samtang sa presentation ni Glenn Antigua, pango sa Minglanilla Traffic Commission sa Municipal Peace and Order Council, iyang gisugyot nga way mga sakyanang di paseruan nga paagion sa may Minglanilla Municipal Hall padung na sa mga samang susama sa mga nangaging katuigan. Sa traffic plan, ang mga pribadong four-wheeled vehicle ug paubos lang ang mamahimong makaagi sa dapit sugod sa October 30 hangtod sa November 2. Mutanya Ginoo ng kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla og free ride alang sa mga apektado sa road closure. Itanyag ang free ride sa mga tawo nga moduaw sa samang ilabi na sa mga senior citizen, PWD ug sa mga nagsabak. So atong mga designated nga parking area naara gyud sa sports complex nga at the same time nagyapon ta ipahigayon nga free ride para itong mga moadto sa sementeryo nga magdalag sakyanan nga mo park sa sports complex nara tay free ride gyapon nga atong giandam. Oba ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.